DILG, DOJ og Supreme Court, doble paningkamot karon nga makunhuran ang ihap sa mga PDL sa mga prisuhan sa nasod. Sobra 70% sa mga PDL sulod sa city jails, pulos mga nalampigit sa illegal nga droga, sigon sa DILG. Ani ang report? Gibutyag sa Department of Interior and Local Government nga karong tuiga miabot na ngadto sa 77,467 ka persons deprived of liberty sa BJMP ang nakapahimulo sa ilang good conduct and time allowance kun GCTA. Gibutyag sab sa ahensya nga gawas sa paglihok sa mga sintensya sa mga PDL, nagpadayon sab ang mga oportunidad sulod sa prisuhan sama sa livelihood programs, skills training og edukasyon. Kabahin kini sa ilang mga programa aron ma-decongest ang prisuhan, labi pa nga 28% sa populasyon sa mga PDL pulos mga repeat offender o nabalik lang tungod sa kakulangon sa oportunidad sa komunidad. What is important is to make sure that 30% or close to 30, approximately 28%, they do not go back to jail. That is very important. Nakikalayon sab ang DILG sa tole aron mahatagan og trabaho ang mga PDL panahon nga makabalik sa komunidad. Sa kabahin sa Department of Justice, nagpadayon ng ilang paningkamot nga makunhuran ang mga piniriso nga anaa sa maximum security prisons sa pagdumala sa Bureau of Corrections. When we have prisons, the less people in prison, the better. And the biggest prison should not be more than 5,000 people. That's the standard we want to set in the country. Sa kabahin sa Supreme Court, doble ang ilang paningkamot pinaagi sa pagpahigayon og pre-detention hearing aron mapadali ang pagpiansa sa mga suspitsado o akusado nga pwedeng makapiansa. Kung kaya mo magpiansa, kung hindi, pwede ka bang i-release on recognizance yung isang tao lang magagarantiya sa iyo. Yung barangay chairman halimbawa na siya magsasabi, aakuin niya, isinisigurado ko sa korte na itong akusado na ito ay darating sa araw ng hearing niya. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.